Ug karon humanata sa atong ikatulong buluhaton. Sa dili pa ta magsugod sa ikaupat nga buluhaton, manganta usa ta o usa, duha, tulo. Sa tono nga, hello, how do you do? Usa, duha, tulo, aduna ko'y lisong, upat, lima, unom, ako ning gitanom, ito, walo, siyam, akong gibubuan, paglana, pulo, ang lisong itubo. Atong usbon, usa, duha, tulo, aduna ko'y lisong, upat, lima, unom, ako ning gitanom, ito, walo, siyam, akong gibubuan, paglana, pulo, ang lisong itubo. Karon ato nang sugdan ang atong ikaupat nga buluhaton nga gitawag og numero ko hinungdungan ko kung mao kini ang atong mga gamiton. Una, mga kahon nga adunay numero 0 ug 1. Ikaduha, flashcard sa hulagway sa butang. Ikatulo, flashcard na walay hulagway. Butangi og label ang duha ka kahon, 0 ug 1. Ipha pila ka buok kahon. Tan-awa ang mga flashcards nga anaa sa lamesa o salog. Isulti ang pangalan sa hulagway ug ipha kung pila ka buok hulagway kada flashcards. Pagkahuman, ibutang kini sulod sa kahon nga adunay nakasuwat numero 0 ug 1. Gunting 1. Walay sulod 0. Lapis 1. Walay sulod 0. Eraser 1. Walay sulod 0. Maayo kaayo ka. Sakto gayud ang imong gisudlan nga kahon. Unsa man ang mga numero nga nakasuwat sa duha ka kahon? Sakto, 0 ug 1. Unsa man ang mga butang nga anaa sa flashcard? Sakto, lapis, gunting, eraser, ug walay sulod. Giunsa man nimo pagkahibaw kung asa nga kahon ang ibutang ang mga flashcard? Very good! Imong giihap. Unya, unsa may imong gihimo kung walay hulagway? Very good! Gibutang nimo sa 0. Unsa may pasabot sa imong gihimo? Kung adunay usa ka hulagway, ibutang sa 1. Kung walay hulagway, ibutang sa 0. Wow! Maayo na kayo ka! Nakailan na gyud ka sa numero 0 ug 1. Humana ka sa imong mga buluhaton. Mao kini ang worksheet nga imong anseran. Worksheet number 3. Kuluri ang mga hulagway nga mabuhat sa eskwelahan. Worksheet number 4. Ipha ang butang sa matag kahon. Lingini ang hustong tubag. Congratulations! Humanata sa atong mga buluhaton. Ug mao kini ang imong reward. Ug karon pwede na kang magdula. Magkita ta sa sunod. Bye-bye!